man gyud ang matawag nato nga miyembro sa simbahang Katoliko. Mayang adlaw ka natong tanan. Sa atong pagpangadsi sa kredo sa adlaw nga Domingo, atong gisgutan ang mga pulong sa pagampo nga ang Dios mao ang tinubdan sa atong simbahan, ang simbahan nga Katoliko. Ug karong adlaw atong hisgutan kung kinsa man ang nilangkob sa maong simbahan. Kita nagatuo nga dunay tulo ka bahin ang gingsakpan ni Kristo, o sa in English pa gitawag nato og ang mga members of Christ faithful. Ang una mao ang luna sa gitawag nato kanila nga naa sa posisyon sa hierarkiya, or those who belong to the hierarchical structure of the church or the hierarchical order of the church. Kini sila mao ang atong mga kaobispuhan ug ang mga kaparian ug ang mga diakono. Ug naa sa labing taas nga niining maong lugar mao ang atong tinahod nga Santo Papa. Nga karon mao si Pope Francis alang kanatong tanan. The hierarchical nature of the church is established una sa nga tanan haron dunay magdumala sa pagpadagan sa simbahan, haron ang simbahan makapadayon sa iyang misyon sa pagsabwag sa maayong balita, sa pagpangalagad pinaagi sa mga sakramento ug sa pagpukaw sa sentimento sa paghigugma alang sa Kristohanong katilingban. Kini sila mao ang mga naordinahan ang nakadawat sa sakramento sa orden. Gituyo sila pagpili gikan sa kadaghanan aron pinaagi silang kinabuhi ug sa ilang ministry sila gitawag sa pagkasulugoon sa katawhan sa Dios. Muna bitaw nga ang Santo Papa, although tawagon nato siya og His Holiness, tawag nato siya og Holy Father, apan ang labing nindot nga titulo sa Santo Papa mao ang pulong nga nagkanayon, Servant of the Servants of God, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Sa ato pa ang labing ubos sa mga sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Tungod kay mauman kana ang role niya. Ug uban kaniya na ang mga kaobispuhan nga gitawag sa pagtudlo sa unsay insakto mahitungod sa Kristohanong pagtulunan, pagtudlo sa unsay sakto sa matang sa pagpuyo o sa atong mga values o sa atong mga ethical life. Gitawag pud sila sa pagpangalagad pinaagi sa sakramento aron pagbalaan kanato nga pinaagi sa pagpadayon sa sakramento sa simbahan kita makasugat ni Kristo, makadawat sa iyang grasya, mapasaylo sa atong mga sala, maaliman sa atong mga katalagman ug madala niya ngadto sa kinabuhi sa pagkasantos. Muna nga makamatunta nga in line ni ining gitawag nato og ang pagpangalagad pinaagi sa pagsanto sa katawhan sa Dios. Ini panahon dayon sa Semana Santa ang atong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose Palma, magsaulog sa Chrism Mass aron pananglit adto didto iyang panalanginan ang krisma nga gamiton alang sa bunyag o gamiton pud sa paghilog sa mga masakiton. Usa lang kini katimaan sa sanctifying office to those who belong in the hierarchy of the church. O ang ikatulo nga misyon sa mga kaobispuhan in union with the Holy Father, dili lang ang pagtudlo, dili lang ang pagbalaan, kundi usab ang pagpangalagad. Gamoy ilang paagi pag-exercise sa kingly office. Sila mo'y unang mga ehemplo kanato sa pag-atiman sa atong mga kaigsuonan nga naa diha sa mga kilid-kiliran nga nakalimtan sa kadaghanan sa atong katilingban karon. Ang Santo Papa wala gyud magmakuwang pagpahinumdum kanunay niini sa iyang mga mensahe nga ang atong concern maounta nga ang simbahan mura og usa ka ospital panahon sa gira kanang gitawag og field hospital. Dintua siya asa ang mga samaran, asa ang labing nanginhanglan kaniya ug dili siya mo'y maghuwat kaduolon. All this comprises the hierarchical nature of the church. But of course, dunay duha ka laing hutong ang simbahan o kini mao ang Christ faithful. Nga mao ang kini mao ang rather ang mga laiko sa simbahan nga mooy ni constitute sa kinabag-an sa simbahan. Pinaagi silang kinabuhi isip mga amahan ug inahan, mga professionals, mga tao nga nagpadagan sa negosyo, mga tao nga naa sa kalibutan. Sila, pinaagi silang pagtuo nga Kristohanon, mag-exercise sa ilang pagkasakop sa Christ faithful. Sa ilang pagkapari, pinaagi silang pagkabinunyagan, pinaagi sa paghanay pagtarong sa dagan, sa kalibutan o sa katilingban. Kadunay justisya, dunay pagkasantos o dunay
pagkamatarong nga makuyanap sa kalibutan. The ministry of Christ faithful is in the world. Unya sa katakapusan nga bahin, of course, we speak of the consecrated life nga mo constitute sa final part sa gitawag natog katilingban nga Kristohanon o Christ faithful. Sila mao nga madre o nga mga munghe o those who belong to the religious life o sa kinabuhi na relihiyoso. Pinaagi silang pagdawat sa gitawag natong Evangelical Council, ang pagpanaad sa pagpuyo o kinabuhi sa pagkakabus, pagkamatinumanon or obedience, o sa a life of chastity. Sila nagsunod sa mga lagda sa Ebanghelyo, ang haron pinaagi silang santos nga kinabuhi, ilang mabalaan ang simbahan o makatampo sila sa pagpangalagad sa panginahanglan sa Kristohanong katilingban. So kining tulo ang atong mga obispo, ubos sa Santo Papa ug lakip ani ang kaparian, ang kinabag-an nga mao ang laiko ug ang mga relihiyoso, kita mao ang simbahan. Mga pinangga kong mga igsoon, mayong adlaw ka natong tanan. Yadto miaging Domingo, hisgutan nato ang kabahin sa atong pagkakatoliko. Hinumduman, nagsugod kini nitong panahon nga bunyagan ta. Diin atong naambitan ang pagkapare, o ang pagkapropita. Karon Domingo ho usab atong pamalandungan ang kabahin sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, mga 2,000 katuig ang milabay. Mga igsoon, ang pagtukod sa atong Ginoo sa simbahan dili ni komedya. Nga naman, bato pa sa Biblia sa buhat 20:28, kining maong simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, iya kining gipuhunanan pinaagi gayod sa iyang kaulimong dugo. Dili usa ka tuo nga dugo ang iyang gipuhunan, dili usa ka kutsara, dili usa ka baso nga dugo, dili usab usa ka litro, kundili giti-ti gayud sa atong Ginoo ang kinatapusang tuo sa iyang dugo alang sa katawhan nga mao ang simbahan. O kining simbahan na ngayang gitukod, gimahal niya pag-ayo. Mga igsoon, sa 1 Corinto 12:27, matod pa ni San Pablo, ang simbahan mao ang lawas si Kristo, diin siya ang ulo niini. Ug matod pa, dunay daghang bahin ang maong lawas nga nag-function og dili magsinikhanay kundili magsinabdanay isip usa ka lawas. Hinumduman nga dunay panultihon sa Tagalog nga nagkanayon, sakit ng kalingkingan maramdaman sa buong katawan. At tinuod kini. Nga naman, kay kun pananglitan kusion kining atong dunggan, dili man dunggan ra mo nasakitan, kundili sakitan man ang tibuok natong lawas. Gani, sa diha nga kusion natong dunggan, mutuo mo ganing luha sa atong mata. Masato pa ang mata sakitan di ay. Usahay mo kurog pa atong tuhod sa kasakit. Pakita na to. Nga sa diha nga masakitan ang bahin sa atong lawas, masakitan di ay ang tibuok natong lawas. O alang kanako, ang pinaka dako nga ngayon akong itampo na ini maong simbahan, mao gayod ang hiyas sa pagkamaayong magsasangyaw. May palutihon nga ngingon, Iglesia Katolika, Arca de Salvacion. Nga ang katolikong simbahan, mao ang sakyanan alang sa kalawasan.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsuon, naa na ta sa ikakawhaag pito nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo alang sa pagkahunong na niining pandemic nga gianto sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Espesyal sa natong iampo ang kapahulayang dayon sa amahan ni Father Leo Archie nga namatay niadto mga duha ka adlaw ang milabay ug mao'y hinungdan nga dili madayon ang iyang Thanksgiving Mass karon untang hapon. Si Mario Archie. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa ato rong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, o Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha
Pasailua ang among mga kalapasan ug ampigi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Tuguti nga awitan ko ang akong higala ug awit sa gugma bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini ug gihawanan sa mga bato ug gitamnan niya labing maayong paras. O gitukurag turi nga bantayanan diha sa taliwala niini o gibutangan pagayod niya kinig piksanan sa ubas. Ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas, apan aslong hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, umulupyo sa Jerusalem o katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan, nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslong hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini ug himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang paril niini ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini. Dili pulungan ang mga sanga, nihabukan ang punuan niini. Ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo, ang labing gamhanan mao ang Israel, ug ang katawhan ang Huda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya gustisya, apan nakaplaga niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong, apan nakaplaga niya hilak sa kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat. Ang iyang subol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang paril, aron ang tanang mangagi mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa babong ihalas gikan sa lasang, o gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. O Ginoo sa kagahuman, balika pag-usab ang pagsudong gikan sa langit ug tan-awa. Bantay kining parasan ug panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamot, ang anak sa tao nga imong gihimong malig-on. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel.
kami mahilayo kanimo. Tagai kami bag-ong kinabuhi ug magsangpit kami sa imong ngalan. O Ginoo sa kagahuman, pabalika kami, kung ang imong nawong mudanag kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa hunahuna, sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahong ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanako sa kalinaw, maguban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari ug mga punuan sa lungsod, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamukpo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa way duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya, ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag sa way duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon.
Sa Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Busa kini o buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini. Ug midugang sa Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Dunay duha ka pulong nga para nako importante kay natong hinumduman, kaning pulong nga bunga o bahin. Duha na kabi, bunga niya bahin. Daghan kayog mga maayong butang ang atong nadawat dinhi sa atong kinabuhi sa kalibutan. Nya gihatag ni Ginoo aron mamunga. Nya inigbunga na, kinahanglan tang muhatag og bahin ngadto niya. Kamuron namunga na mo. Nya nibahin mo. Mo'y klaro. Unsa may maayo na aron nimo? Sugdig tan-aw gikas imong ulo nga rin kadong si Montiel. Kanang imong naong maayo na. Ayo. Nya nibunga na. Nya mibahin ka. Nibahin ka sa bunga na. Kay usahay ra ba ang atong bunga kita ra say kaon-kaon. Pasabot murabag for our own consumption, way labot ang uban. Ang atong ihatag sa uban mao ang atong bati nga mga butang nga dili bunga sa hinatag sa Ginoo. Pananglitan kanang imong naong ug imo na nang ikusmod kinsa man ang bunga sa Ginoo o sa yawa. O di na nahinatag sa Ginoo kaya ang hinatag sa Ginoo sa imong naong ang maayong naong dili ang bating naong. Ug bati gani kag naong hinatag na nasyawa ang imong naong. Sige, lingian na imong tupad. Nindot og naong o bati og naong. Wa na mag-agad sa kortes naong. Nag-agad na sa posisyon o sa auras iyang naong. Kaya naman sa mga naong nga bati kay korte pero nindot kay tanawon. Nga naman, kay mapahiyomon, malipayon, o niya maluluyon. Kana mga naong nga maluluyon, matinabangon, sana smiling, malipayon, malinawon, nindot kay natanawon ng naong nga. Pero kana mga naong gani nga naa ang kasuko, naa ang kanini ang kahiubos, luuran kay gnaong, isog kay gnaong, ana, abisa kung saan pa na nimog make up diya. Mahurot tala na imong make up, bati lang yapon kag gnaong. Di gyud ka mamunga. At tanawa, kanang smiling og gnaong, tanawa, di ba unsa may bunga na, inigtanaw niya na subang naong, mo smile sa mao na diri sa unang pagbasa ni ingon dayon ng Ginoo, ngano man ni nga tamis man taning paras akong gitanom, nya akong giatimag maayo, na unsa man nga ang bunga aslo man. Kita giatagan betas Ginoo, naagi nato tanan. Maayong pagkahimutang ang imong lawas, ang imong o di adire, ang imong tiil di as ubos, wa mabali. Ang imong utok na kay utok, ana, kamao kang mo analyze, na kay mata, kadungog ka, sakto kas kamot, may pagkahimos Ginoo tanan, na kay kasing-kasing, baga, tanan, na imo. Ang gipaabot sa Ginoo nga, ang bunga unta, maliwat sa iyang gidesign, dili aslom, niyag magislo na ng imong naong. Unsa may mahitabo sa imong silingan,
Ngislo sad. Nya unsa man ang bungaha, tamis aslom. Aslom kay di kaon imong aslom, ngislo man ka. Tanawa na mga ginikanan nga magsigig pangasaba sa mga anak. Unsa magnaong ang ginikanan nga nangasaba, tamis aslom. Aslom ay. Unya mga anak na naigos kasaba, tamis aslom. Oh, aslom sige naon. Sugod karon igulis inyo. Paambiti ang inyong mga anak og tamis nga naong. Kanala sa naong lang usa. Oh, di ba? So, mo smile mo, igtanaw niyo sa mga anak, nga wa pa mamangon, iguli ninyo. Or namangon sad, tuara sa computer gasigig tanaw og sa cellphone. Nya ko manag pangaon, gibiyaan ra sang kananan, wa hugasi, ika na sa imong hugas, smile. Sus, nindutan niya ko mga anak, gusto kay mobilin og makapalangit nato. Ano ba? Di ka imong anak sa mo pasiplat man to nimo, pasiplat ato mingon na sila nga, ala, smiling lagi kay mama, sagikan mo ko nagsimbahan. Sa mo di ay sa tanawa, nasuko, wa gyud. Nya kasigduwa sila sa computer, modool day ka, smiling kay kag naong, ingon day ka, nya dong sa may imo, tagaan ti kag snacks. Oy, smiling ka na imong anak. Di gyud ka mamadlong ba? Saman, inyo nang buhaton. Oy, mga ginikanan, aslom di mo. Unsay buhaton sa aslom nga paras, naton pa ni Jesus, ablihan ang parasan, patamak-tamakan sa mga baboy ihas, ipagguba. Tanawa, guba ginang inyong relasyon, basta aslo mo kanunay. Nya kamo sa mga anak, kung saan masad ninyo aron tamis kay gnaong inyong ginikanan. Saan masad? Nara ninyo. Unsa may makapalipay sa ginikanan, para sa mga anak. Matod pas ika-upat nga sugo sa 10 Commandments. Mga anak, tahura ang inyong amahan o inahan. Tahod. Tahod. Unsa man ang tahod? Kana bang musunod ka unsay iyang gisulti? So kamo mga anak, timanig unsay gusto sa inyong inahan o amahan. Nya wa sila musulti anak, buhata dayon, tanawa, smiling kay nagnaw. Mingon sila, may untag mo mata mog sayo. Ikaw mata gyud sayo, imbes nga alas 5 ilang gi-expect, matag alas 3. Ana, pagsugod nagpanglimpyo sa inyong balay. Wa pa di kay tuog di. Ingon na imong ginikanan la, yawas tong anak do, alas 3 pa mata naman. Sa wa pa mo na matugod. Pero nang limpyo na ka, nang laba na ka dito, ana, di mo nang gihapsay dito mayo. Tanawa, di ba, dali ka mamatay, ana. Huwag ko kay to, kaya sigang trabaho. May nila nang mamatay ka, nga nag-smile imong ginikanan. Yamingon na imong papa, dong, murag wa pa mong kay to, dong, ditso man kadag panglimpyo. Ingon siya, para ni ninyo pa, kay tahod gugay ko ninyo. Yan, indautan mo dong, padayon na dong ha. Ana, na. Big kalipat, suyop dayon. Alam. Di na maka nakapuyon, suyupig mayo. Di ba, suyop og Milo ba, gatas, nana, kay aron masustansyahan ka, dili nang naang syabon. Wana sa kamutaho dino si mong ginikanan, ana. Nya kamong mga banaw, saon man ninyo aron tamis kay gnaong inyong asawa. Oy, mga bana. Ingon ra ba kuno mga bana, tamis kuno kay gnaong ang asawa, basta sigyag hapyod. Magtagoy-tagoy ko kuno na ikabuntag. Ambot ako kasuway ana, pero ay mga bana, una sila. Ay mo pag sighapyod na inyong manok, ay mo sighapyod na ng baraha, kanang pizzas. Dito mo hapyod sa inyong asawa, mga bana. Nya ug unsa gani gisulti sa inyong asawa, mo isunda, tanawa, di ba? Nindot kay nag-smile. Nigingon niya, biyahe ng imong kabit dong. Biyahe gidayon. Balik ka lang, ikamatay na imong asawa. Mamatay man gina. Sige din nagkabuhi na. Pero samtang buhi pa, ay kitong balika. Sugat-sugata lang. Di ba? Tahod lagi ka na bang ihatag ba? Kung sa gikinahanglan.
Mao biya nay gisaad sa mga bana pagkasal. Kanang inighatag bitaw mga bana kamong mga kinasal, kamong way kasal mga buangon mong dagko. Kanang kuan, kanang kinasal, nihatag mamog aras, di ba? Oh, aras. Unsa may inyong gisulti paghatag ninyo sa aras, mga bana? Ang makatubag tagaan ako 1 million. Exact words. Sige. Oy, mga bana. Taas kamot kisay nakatubagan eh. Kamo di acquire. Naibana diya. Oy, way nakatubag, may pangpari, nakamemorize pa. Naunta, typing raman tanay mong yunahuna. Sige, sa kong balik-balik yun. Ako nagahatag kanimo ni ining mga aras, pasalig sa akong paghatag sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. Maunay pasalig sa bana, ang akong kaugalingon, akong ihatag nimo para sa imong kaayuhan. Nya makaayo din sa asawa nga mga bit ang bana. Makaayo dili. Usahay makaayo sad. Aron di kay maluya. Di oy makapasakit na sa kasing-kasing. Unya ko nang asawa sad mo mga bit. Makaayo na sa bana. Unsa sa itubag sa asawa inigingon sa bana pasalig alang sa imong kaayuhan. Muana sang asawa ug ako kining dawaton. Wa siya laing dawaton ang iyarang bana dili ang silingan. Bisan pagpari ayaw dawat. Okay, say mo dawat ra sa pagpari. Sige mo parig-parig. Ganahan sa pari. Kumpiyansa ka, patay ka. Oh, ay yugan bana ra gid dawata niya bana sa dangimo sang kaugalingon didto ra sa dihatag sa imong asawa maunay makapatamis ninyo maunay bunga sa hinatag sa Ginoo ninyo mamunga mo diha basta motuman ta ana niya ang pari unsa man say makapabungas pare basta dawato nako tanang kulikta. Nya akong ipalit og stained glasses. Tanawa daga na kay stained glasses na nataod na ba San Vicente Ferrero to asloyo. Nakita mo ana, nindot no. Wa man sad mo appreciate. Nindot kaya. Nindot ana. Mao na. Ihatag sa mga tao, ibalik sa mga tao. Mao na kaming mga pare ang makapalipay ninyo kung among puy-an, akong puy-an, ang akong gitawag og evangelical counsels kanang poverty, chastity, and obedience. Kung ako ganinang puy-an, malipayon kayo kamo, no? So na kanang chastity, imong anak porting gwapaha, magsigig paraig nako, ako ra gyud iwakli, ayaw day, ayaw. Kay chastity. Ana, nya mingon ding imong anak, okay ra man guna father. Ayaw lagi. Chastity. Nya mingon jud ay okay ra lagi na father. Sige kausa lang. Dili pwede, di gyud pwede no. Way bisag kausa, wa gyud. Chastity. O tanawa, di wa gyud madisgrasya. Oh, na siya. Mutamis ta basta ang mga sugo sa atong kinabuhi o estados kinabuhi atong puy-an. Mao na si San Pablo sa ikaduhang pagbasa kanunay gyud nag-ingon puy-i gyud ang mga maayo ang kabatuuran ug ang makalipay sa Ginoo ug sa isig ka tawo. Unsay balaan, unsay makahatag og kaayo. Maunay palambuon dili nang mga dautan kay 14 daghana na rong dautan. Mao nang hastang COVID 14 na kadautan. Karon atong giusab ang atong style sa atong pagbayad aning 3.5 million nga balanse nato sa ato dinhing mga projects atong gihimong love offerings. Malingaw na ko bago na naimuhatag og 100, naasay 50, naay 20, love offering. Naasay muhatag 2,000, naasay 10,000, 50,000, 100,000, pulos gid ni love offering. Hay may dakog bunga,
ang nihatag og 100,000 o karing nihatag og 10 pesos? Parihara na, basta bunga sa gugma. Parihara na. Muhatag kag 1 million, nya di nihatag 1 peso. Unsa man na? Parihara na, basta bungas gugma. Pero naa kay 1 million, imong ihatag 1 peso, wa kay bunga, aslom ka. Pero naa kay 1 peso, ihatag nimong 1 peso, tamis ka. Unyag naa kay 2 million, pila may imong ihatag? Aron mo tamis ka. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nabalaka kita sa daghang mga butang dinhis kalibutan, apan ang Ginoo kanunay andam nga mohatag sa mga maayong butang sa atong kinabuhi. Busa mudangop kita nga mapaubsanon og puno sa gugma moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan, nga mao ang hinigugmang parasan sa Ginoo, nga magmabungahon alang sa dakong kahimayaan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang nining kalibutan, nga ang katawhan motugot nga ang Dios mahimong kabahin diha sa pagpatuman sa mga balaod ug sa pagmando kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya silang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong mga nangamatay nga kabaryentihan, sila nga nagmanggihatagon kanato ug sa atong mga kahigalaan, nga maangko na nila ang kaluwasan nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, ang imong anak mao ang sinalikway nga bato apan mapuslanon sa among kinabuhi sa kaluwasan. Busa dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. sa igasa ko kani
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa Ray paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ug kadto sang wa nay nagpamisa kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, awito nato ang amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Imuman ang harian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Panagda. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipadagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga katamis, divine sweetness. Nya mahitabo ra ni kung atong ipaambit ang mga nindot nga gihatag sa Ginoo dili ang mga aslom. So ato ding ipahibalo dinhi nga naaroy atong mga kaigsuonan gikan sa Knight of Columbus nga nag-imbitar og mga members na sila diha dapita sa atong may pultahan. Mga lalaki ray pwede ani niya og moapil mo, magpa-enlist mo dito, tagaan mo nila application form nya naa dayoy kana ganing gitawag nato orientation seminar. Kamo na magigo sa pag-apil, no? Mapuslanon sa kayni kamo mga asawa, dasiga inyong mga bana moapil aning Knights of Columbus. Unsa may binisaya ng Knights of Columbus? Sundao ni kailan mong Columbus? O mo kailan? Wa sa ko kailan. Katubang Columbus, katubang missionary ba? Mission. Na siya. Nya dahil ito yung mga knights sila. Ito yung nag-mission sa Columbus nga ni circumference sa tibuok kalibutan. Siya ay nakahibaw nga ang kalibutan di ay lingin. Dili flat, no? Kaya wa man siya muin, balik man siya. So na siya lingin di ay. Magyapon mo kibang. So karon akong ihatag ninyo ang update, no, sa atong love offering para sa pagbayad. By the way, ang atong projects ato nang gihunong. Ang ato yung nabayad na tanan 14.5 million, 14,500,000 ato na nang gibayad. Nya napatay bayron nun nga mga 3.5 million tungod sa mga trabaho din nga katubang wa maapil sa pledge ba. Ana. So ato ni siyang bayaran. Ang atong paagi ani katong love offering. Kung kitang tanan manghatag tag love offering, paminaw ko dali ra gyud kay ning mabayaran.
No? Kitang tanan ba? Hatag mo. Nya unsa man ang love offering? Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag bunga sa imong gugma. Mo na inighatag nimo ana, malipayon kay ka. Ang nakadawat sad depende. Depende sa nagdawat o puno sa gugma, malipayon sad ang nagdawat. Labing dakong kantidad. So ang nakahatag na niining love offering as of yesterday, October 3, doon na mga 63 nato ka mga parishioners ang nihatag gyud og love offering. Nya ang total sa ilang, ang kantidad nga ilang nahatag niabot og 328,907 and 88 centavos. Oh, di ba? Ako na. Pwede din nato i-round off og 329,000. So ang 3,500,000 minus 329,000, pila naman? Wala mo kwenta diya. Kung di ko ka mo kwenta. So mo lang na itong bayronon. Mamayad tang tanan, basta lagi bisag mubayad lang mo tag 10,000 kada usa, wa na urot ni tanan. Unya tulo nga pahibalo atong piyesta sa secondary patron nato, mahal nga Birhen Santos nga Rosario, atong sa Ulogon karong October 17, 2020, ikatulong Sabado sa Oktubre. So magsugod ang atong nobinaryo karong Pitsa 8 sa Agosto. So karong maabot Huwebes. Okay. 5, 6, 7, 8. Huwebes. Duha ka buk atong novena masses, ang minor o ang major. Ang minor novena mass para natong tanan o sa mga online nato nga mga parishioners himuon sa alas 6 sa buntag. Nya ang major nga novena mass himuon sa alas 6 sa hapon. Nya kada alas 4 na atay himuon nga motorcade nga motuyok sa atong boundary. Motorcade lang, gamay lang. Ang katong gusto sa mukuyog, basta gamay lang. Mahuman na nato mga 1 hour and a half. Nya iguli diri ako andayon misa. Pero samtang mag-motorcade ang katong dunay motor, tong dunay sakyanan, ang datag birhen, ang nahibilin sa diri magrosaryo pod sila kay Santos nga Rosario man. Di ba? Wala mamugwa gyapon kauyon. So basta mauna na. Onya, nasa tayo mga invited nga mga pari aron mo misa, labi na sa major nga novena mass alas 6 sa hapon, o magkinahanglan po taanag mga stipends. Ang atorong style kay ting COVID man, hatag lang mo diya sa opisina ingna para ni sa stipend sa pari. Ana lang, ato ra na siyang tingbon tanan nya kami na mo distribute sa mga stipend. Rest assured nga ihatag na as stipend. Ang sobra ari na sa nagmisa. Di ay ana ra na di ay ana na sa to opisina. Basta ihatag lang ang stipend nya naningkamot ta nga ang aton tang ikahatag kanang malipay sad ang nagmisa. Dili ba magbagot-bot nga moingon usab pay layog ninyo diha. Kana sang iniglakaw ba makaingon sad kanusa ka no mo sabsad ana na sa nay anak pero dili no na kami na posahay mo suod sa nasunahon na posahay na. So hatag mo ha stipend nya ini kapista pohon na nya tay gitawag og barrio fiesta nga tanang mga kapilya mo anhi dinhi aron magngaon ta pero nagya po'y social distancing. Mo na maghinungitay ta ana lang lagyo ana punit kasudan layo pero mo celebrate kita as parish. Ang other details ako lang yang ihatag sa magkaduol na no ihatag lang niya nako niya. Salamat kay ninyong tanan, atong pasalamatan ang atong mga barangay tanod nga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga frontliners diha sa tubangan nga nag-atiman sa pagpaso dire, ang naglimpyo sa atong simbahan aron maandam siya para sa misa,
ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer, saan ni sila? Choir, oh. Kanya ang ato diring mga Eucharistic lay ministers nga nihatag sa communion, ang atong sakristan, nga ato ditong sa kitchen, o kaninyong tanan, atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Manindog na ta. Padayon tagampo para sa kapahulayang dayon sa Papa ni Father Leo Archie. So, ang iyang kantamisa din Thanksgiving Mass, iya lang niyang i-announce once available na siya. So, ako lang sang i-announce niya kung kanus idayon ang iyang Thanksgiving Mass. Iampo nato ang iyang pamilya, makadawat sila kay kalit kaayo ang pagkamatay sa iyang Papa. Medyo hot-hot sa nasdughan, mga paghitabo ngayon ana. Niya bago pagin sa siyang naordinahan. Kusog pa kay tumukatawa, komedyante pa kayo, wagi sakit, tanaw na to sa pag-ordin ni Father Leo. Niya karon wana. Mao ra gyud ang kinabuhi, no? Kamo may pa kay mo mubarog, way siguro karong hapon higda na lang ang inyong mahimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa atuning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.